Mayong hapon, Father, mayong hapon sa mga viewers. Ako si Amelita Nailga, nahimuyo sa Playa Hasaan, Misamis Oriental, nga usa-usab nga nag-donate sa maong yuta sa Balay Alampuanan sa Diyos na Ama. Nagitawag nato nga Mount Miracle God the Holy Father. O sa sugod gid ani sa wala pa nako ni gidonate, sa wala pa namo ni napalit kay kami sa opera man gid ni ani Father. So nakalarga ko kuan Israel, tapos sa akong napalit ning niya maragid ko gibukbo gid sa ako ang grasya ug sa pagpanalangin ko sa daghan akong mga pagsuway sa akong kinabuhi. Marag ako na pod na feel bitaw nga bisag unsa gid ang mga pagsuway sa atong kinabuhi, pero ang pagka mahigugmaon sa Diyos na Ama, na feel gid nako ang grasya nga sa mga pagsuway anagi successful. So kaning buntura sa opera man gid mi ani no. So giabot sa panahon nga ang kuan ani, ang tagya ani nagipit pud sa kwarta. Siguro mo na nagito ang pamaagi nga akong gisangla ang akong passport para lang gid nga makuha gid nako ang ilahang gikinahanglan. Hangtod nga giluglugan nako, hangtod nga nakuha na gid nako ning bundok. Mo tong nakahunaw din ko nga unsa kay purpose. Kay wa magid ko nag after Father no. Wa ko nag after sa ani. Sige ko magdamgo nga kanang buntura. Ako nang gipahigayon sa imuha. Pero kana dili imo. Gamay ra ang imo. Motong sige ko kana bitaw mag-recall unsay but pasabot Lord ana. Unya nadugangan nya nana poy moabot nga mensahe. Motong nakaingon nga magtukod mi og gamay pagit kay ni dinhi sa among grupo dito sa Israel. Kay naman ko igsuon nga si Christy nga siya gid ang namuno ani sa man mi grupo dito. Hantod nga naay mga mensahe, marami tong nagkadugtong-dugtong. Motong nakaingon siguro mo na ni ang time. So sa kadaghan nga akong na-realize nga daghan naman ang grasya, nganong di ko mo donate, no? So nakanuna din ko adto nga i-donate na ko ni mao ni siya nga kadakon. Kay ang gusto pud nako nga makaakay pud tagtaw nga naligaw bitaw nga bisag daghan na sila grasya wa bitaw kanang magkatigom gid ang mga tawo aning dapita. Kay nagdamgo magud ko Father permi na gid to magkuan mag-recall nga anak itukod ako daan ang tumura kay mabot ang panahon. Ipaghiusan ako din ang akong mga tinawag. Daning dapita. Moto nakanuna na dayon ko kung ano man gid niya sunod-sunod na dito siya nga kanang nagdamgo nako nga. Lord ipakita pagid nimo ko unsa bagid kay ko kabalo ko. Tinuod ba ni kay nagi ko pagkatawhanon nga basig yes or no. So nagdamgo na dayon ko Father kay lahat tanan nga akong mga pangutana marabitaw gisagot bitaw ang gitubag sa akong mga damgo no kanang nagdamgo din ko Father nga ang isa ka sandal ni Jesus dinilagkot-kot daw ko dire kay na ako gipangita nga may buan ako kung unsa gid ang tinuod nadamguhan din ako Father nga nagkot-kot ko din yung akong nakutkot sandal ni Jesus nga isa kana bitong kanaan kay nga kanang palit bitaw kunya ning ko nga hala unsa man ni nako gipangita pero ako kabalo mao na bani kunya sa akong damgo anak ang akong isa ka left side nako nga tiil ani aning kultura mo dito nakadesisyon na dayon ko nga i-donate gini nako kay kini mo na ning giingon atong damgo nako nga gitugyanan ko kini pero dili para kanimo para sa katawhan. So nakadesisyon na dayon ko mo dito yun na nito sa akong isuon nga nang i-donate na ako unsa man na ako una ako ang luag nga yuta nga mawala ko di man din ako madala. Gusto ko makapahalipay pud kadto sa mga tao bitaw kung unsa bitaw pag-agak sa mga tao nga makaabot din ni. Nga unsa sad ako mga experience kung unsa to ang gitawag ni Lord niya gid aning dapita maghiusa. Mao na to nakadesisyon na din ko para nga i-donate na ako para sa nga makapahalipay ko sa uban nga katong tao pod nga uban nga wala bitaw naligaw bitaw wa sila kabalo kung asa kita paingon nga usa kita gitawag sa Ginoo labi na daghan kay mga problema. Unya hinahinay na dito hinahinay ang mga missionary. Nakita na nako Father nga tinuod gid ingon sa Dios na Ama nga gipangtawag niya dinhi gipagtigom ang iyang mga tinawag. Kay pag abot sa panahon nga
isa-isa na sila dinhi. Ang akong mga damgo ug ang akong mga message sa damgo, ila naman sad na message. Mo na to siya nga nagkadugtong-tong marami tong nagpasol mo nitong kanang di ba ko dakog kalipay nga Lord, ang imo gid plano ang masunod ug dili ang plano sa mga tao kay ngano naman ni siya nga nagkaiusan naman hinay niya katupod ang nakaabot po dinhi naka-invite pud sila nya mao ra gyapon nagkadugtong-dugtong hangtod nga nagdaghan na gid karon ang nangani dinhi nga na-prove so nila sa ilang kinabuhi ang ila pong mga damgo sama ra pud sa damgo sama ra pud sa mga mensahe sa Dios na Ama mo na nga nagkaisa na gid mga tao dinhi marami tag nagpasol bitaw unya kanang nagsugod na dayon sa mga mensahe ang mga mensahe usa sad to nga nakahatag pud sila nakaagat pud sa tawo sa ilang mga sakit especially nga kana bitaw giayawan na sa mga doktor unya dinhi na nga ayo na prove nila ang ilang mga negosyo nga na kanang nabagsak na sila unya pinaagi sa mensahe uminto pud sila mao na sila Father kung unsa sad ang ilang mga grasya ginudit nila dinhi pinaagi sa mga mensahe nga na ang ilang gidunit nag-triple pud sa ilang negosyo. Muna nga tuogid sila sa mga mensahe Father. Mo gina ako makakuan gyud maka-prove niya. Dako pud akong kalipay kay nakita na ako ang improve kay kung dili pud sa mga tao nga gihiusa pud dinhi dili man sila main-aning forma. Okay. Kaning niya dinhi dili man ni siya ingon nga gidunit sa parokya kun dili gi-private gini siya Father kay para gid nga ang tanan mga tao nga tinawag sa Dios na Ama makaabot gid ni I don't care kung anong mga relihiyon kay kaning niya para man sa tanan mga tao para sa tanan walay pili nga Muslim ba ka Seventh-day Adventist ba ka kay ang mission ani para sa tanan katawhan para gid sa tanan nga isa gid ni kanang magkahiusa aning buntura isa gid ang tinawag sa Dios na Ama mo gid na ang among kuan niya monitor na lang bawat isa unsa mga improve wala ingon nga kanang manguleksyon no ang mo sunod gid siya sa unsay mensahe unsay mensahe sa Dios na Ama mao gid to ang sundon kay dili man gid ang mensahe sa katawhan nato ang masunod muna dili gid nako pwede nga idunit sa parokya kay na magiuban nga nganong di dunit sa parokya. Una man gid Father kay kuan man gid kontra man gid sa una. Kung idunit na ko sa parokya tapos improve na, ang akong kalaban ang katawhan, katilingban. Correct. Kay dili man ako ang nag-improve, ang ako nagdonate raman ko. Sila man nag-improve. Unya dili na sad masunod ang mga mensahe kung idunit na ko sa parokya. Una-una kanang magtiniil ta. Kay ang meaning magud na magtiniil. Pobre ka, sapian ka, pareho lang, level lang ang tanan kay tanan anak sa Dios. Wala dinhi ang mayaman, wala dinhi ang pobre. Kay ang isa gid nga purpose ani is paghiusa, hinigugmaay, pagpinasay doonay, kinahanglan gid nga kung kita utusan sa Ginoo, ana gid sa ato ang puyan gid nato ang pinagit kaubos. Nga kana bitaw kanang cool ka lang nga di bitaw magpahalata bitaw nga sa imong talent mo gid ang importante gid ang kultura ang pagpaubos sa pinakaubos gyud kay ang utusan sa Dios na Ama kinahanglan naman gid ang una gid ang tun-an ang pagpaubos mo din to nga si Manang Ilda na din niya ako mag-ignan nga ni ako isuon si Ilda si Alon kini daghan man gid na experience kay so mga magsuon mo magsuon man mi ani kani pud sinang Ilda katupod si Christy nga nauna ani kay mao magito ang una gid ani mao sa tuntua siya ang nagpatayo og gamay ang ako na lang dayon igsuon sila din ang naghinahinay hangtod nga nagnanay mensahe akay ang katupod na akay nila nakaakay pod pinaagi pod sa mga masakiton nga naayo pag naayo ang isa kunya na may uban nga dagan sila kwarta dili man gid maayo motong naakay pod nila hantod nga naayo hantod nga nagdaghan na gid dinhi so dito sa Israel nagtukod pod si Ate Christy dito walay tukod nagtukod lang mi og grupo lang miracle pero gamay naman lang minabilin karon puro na bago kay kanang humaman na ang visa contract manguli man gyud dito gid mi nag-umpisa sa grupo nga ana dito ginako ni nga nahulog-hulugan ako antod nga nakuha ginako ni nga mo na nga i-share lang pud nako Father nga
ngadto sa katawhan. Oh. Kung unsa katong na time nga bisag daghan tag kwarta no, dili tanan nga bagay nga mapalit nato sa kwarta. Mao. Una-una pag moabot ang panahon nga daghan tag kwarta, mabisi ta, usay malimtan ginato ang time sa Ginoo. Correct. Malimtan ginato ni usay nagan iti mga pagsuway mo na makaingon na din ta nga, Lord siguro imo na kong gitawag. Kay kanang sa akong business, sa akong trabaho. Sige ta magtrabaho ay sige ta magpadala kwarta, especially sa mga pamilya, sa mga anak. Nganong pirmi kulang? Oo. Kanaan mo na ang time na gipahinumdum na ta sa Ginoo part sa iyang oras na correct. Kunya nanay mga sakit bisag unsaon na to pangitag kwarta pirmi kulang pirmi problema kay kaning niya nga lugar dinhi mao ni niya nga dinhi gipagtigom nila ang Diyos nama ang mga taong tinawag magpahinumdum pud ta sa oras para kaniya kay kanang atong mga napalit kana atong naimbis di magud nato pwede gud nga ipaghinambog una-una gid Father no sa mga kadungog karon dili nato na pwede ipanghinambog kay mo nang giingon sa Dios nama ayaw ipanghinambog kay kana gikan sa uwa no igo kita nga mga utusan igo ra pud ta nag-share igo ra pud ta nag-share pahalipay kay dili man na nato madala kung ang tao mamatay pa correct so I think it's good to share each other what we have missing no nga i-welcome po nato to ang uban labi na katong uban nga wala pa nakabalo i-welcome po nato dining dapita nga basin ditag makatabang pud ta dili sa financially so sa mga spiritual na bagay sa mga advice kay mao man gid na ang importante gid sa atong kinabuhi especially sa atong health nga kanang matagaan gid ta og lamdag sa atong hunahuna nga magkahiusa ang tao nining dapita pa. Nya isa pud si Sister Alon, daghan pud na siya maka-share, pinaagi pud sa kay ako naramon ko sa gawas Father. So kaning niya si Alon nakabalo gid siya unsay mga kanang improve, unsay mga mensahe sa mga tao, nasa siya mga sample nga pwede sa istorya. Okay. Sige, Ate Alon. Hinaot nga kanang makashare po ta sa uban nga malamdagan po ang una-una nga naapod tayo maakay din nga anapod ang kalinaw sa atong kinabuhi correct nga ang Ginoo ang maghari sa atong kasing-kasing sa atong una-una nga naagid permi ang gugma ikaw Sister Alon sa ko na nga part kinigit ang Mount Miracle sa bag-o pa lang ni siya gamay pa lang ang tao diri kay nagsugod man gid sa among family. Then daghan kay nakasinati sa mga miracle. So before dili gid siya gitawag nga Mount Miracle kundi ang pagtabag ani sa una is Holy Trinity one God. Yes. Pero sa diha na dayon nga ang mga tao nagdaghana ang mga tao. Then nagawas din ang mga mensahe 2007. Then sa 2007 January 7 mao gid siya ang pagsugod sa mga mensahe nga ipadangat dinhi sa Ginoo. Og sa iyang pag-ingon sa year 2009 nga kini mosidlak ko silak og diha nagsugod wala na mo nasabti unsa ang pagsidlak ko silak pero mao diha nagsugod ang pagdaghan sa mga katawhan sa iyang mga tinawag aning dapita. Then ang iyang giingon nga dili na mo ibaligya ang iyang ngalan kay ang iyang kamot taas dili mo po siya na ang magpadala sa mga taong instrumento nga makatabang sa amo diri. Bisan pa man sa tanan nga mga pagsulay sa mga batikos kanamo sa mga daghan nga mga kaparian nga kanang nagpatikos na ining dapita apan wala gayud kami na hadlok Father kay tungod nasayod mi nga ang Ginoo mao gid ang naguban sa amo diri nga siya ang naggabay sa amo mo na nga nagpadayon gid mi hantod nga nagpadayon mi then one time do na usa ka kanang pari nga nag-ingon sa amo nga kung kamo maglahutay kanang makapadayon kamo pero kung kamo dili maglahutay daghan gyud mag-ingon sa amo na magbatikos sa amo kami diri kulto or kami diri nagpatuo-tuo o kami dinhi nang warta pero sa ako lang gyud makaistorya no since the beginning wala jud mi diri nang warta ug sa among mga pag-ampo sa among mga sakripisyo so mo na nga ang mga tawo na daghan tungod kay sa ilang kasinatian lahi mi sa uban diha sa among mga pag-ampo. Then, diha po sa mga sakripisyo, sa pag-nail walking diya sa tilan sa krus. Then,
daghan gid kayo ang nakasinati sa mga miracle ana nga time. Then nag-ingon siya nga dili balik ang iyang ngalan. So muna nga wala gid mi nagkuan sa mga donation. Kaya ang mensahe diya, ang tanan nagsunod mi sa mga mensahe. Nga ang iyang giingon nga dili na mo ibalik kay ang ngalan, dili mi mangayo ug dili mi magbutang diri sa mga donation box. Kaya ang iyang giingon siya magpadala sa mga katawhan nga mao makatabang sa among makaabag ka namo sa pagpatahom ni ining dapita. Ug ang iya pong giingon sa amoa nga dili siya buot nga mapuyo sa luho nga Pinoyanan. Nga sa pag-abot sa panahon nga mahimo lang siya nga kanang suroy-suroyan. Ang gusto niya nga ang mga tao nga moabot dinhi dili mo tan-aw sa katahom kundi ang pag-abot sa katauhan nga iyang mga tinawag labi na gito mga masakiton nga mobalik sa iyakusa nga bukas ang kasing-kasing diha sa paubos sa pagpangayo sa kapasayloan sa ilang mga sala nga ang tao mobalik sa iyaha maghiuli sa iyaha nga hinlo ug na matinud-anon diha sa hingpit nga paghinulsol mao na ang iyang gusto nga dili siya gustong puyo sa kanang luho nga Pinoyanan. O kung adunay mga tao sa nga bukas ang kasing-kasing sa pagtabang kana iyang kabubuton nga dili kami usab modawat sa pinansyal nga kwarta kundi ang among pagadawaton ining dapita mao ang mga instrumento nga mao ang among ipahaluna nining dapita o kung kunsa pudto ang nag-donate kanang mismo sila ang mobayad sa labor. So mao na siya ang panghitabuan ning dapita. So pag year 2009 ngadto sa 2010 nagdaghan na gid kaayo ang mga tao mo na ang pagsidlak mo silak nga iyang giingon nga ang tao di ay diha na mo nasabtan nga ang tao di ay mo sidlak mo silak ani nga nagdaghan ang mga katawhan tungod kay sa ilang kasinatian sa ilang pag-abot dinhi nasinati nila ang presensya sa Ginoo. Nakita nila ang presensya og dinhi pod ang ilang mga wish ang ilang mga kuan nga ni grant diri. So mao na nga daghan kaayo nga mga tao nga masakiton og dili masakiton nga gipaabot diri sa Ginoo. Kay sa kadaghan adunay mga masakiton nga sila na ayo tungod sa ilang hingpit nga paghinulsol. Ug aduna usay gipaabot diri nga dili magmasakiton og sobra-sobra ang ilang mga blessing. Nga wala nila nahibaw-an kung asa nila ipadulong ang ilang mga blessing. Kung dili ang gusto nila sa Ginoo, share nila ang ilang blessing sa mga tao nga nanginahanglan labaw sa ilang gikinahanglan. So dinhipod na nila na nakita kung unsa di ay ang kabubuton sa Ginoo nga nag-ingon man diha sa mga message nga ang anaa kaninyo nga sobra-sobra gikan kanako ug ipaambit usab kaninyo ito sa katawhan nga walay bayad ug kamo usab nga gihatagan sa mga kaalam mga kahibalo diha sa pagpanambal nga inyong ihatag o iserbisyo ngadto sa katawhan nga nanginahanglan nga walay bayad kay ang kaalam nga naa kaninyo gikan kanako ug gikan kanako nga libre ko gihatag nganha kaninyo og libre usab kada ninyo nga itabang ngadto sa katawhan nga labaw nga nanginahanglan. So mao na siya nga mausad na ang kasinatian sa mga tao nga giabot dinhi. Og niining dapita walay mga tao nga dinhi sa palibot nga niabot diri. Ang mga tao nga niabot dinhi gikan sa mga lagyong lugar nga nakasinati sila dinhi sa unsa ang milagro nga ilang nakita aning dapita. Dili nga diri sa amoa sa Aplaya wala gid ingon nga naay mga tao nga daghan nakaila diri dapita. Kundi ang nakaila ang atoa sa lagyong lugar nga nakasinati po sa mga miracle aning dapita. So unya dayon Father ang iya sang giingon nga ang tanan nga mga instrumento nga akong gihatag kaninyo ni piso walay mataktak sa inyong bulsa. Kung sa inyong hugot nga pagsalig nianing dapita, mao ka na ang makaayo kaninyo. So mao na siya nga ang mga tao nagdaghan ang mga tao nga sa ilang pag-abot ang kasinatian pod ug ang grasya nga ilang nadawat sobra-sobra pod ang ilang nadawat. So mao na nga ang tanan nga panghitabo nianing palibot muna iyang giingon sa year 2009 nga kinsa ang mga tao nga niabot aning dapita usa sa tag-iya. Wala siya gikuan sa punto nga sa kami nga naguna sa among pamilya, wala niya giingon nga amo kundi gipiya lang niya sa amoa sa kung igsuon o kaning pali ang tibuok ani nga dapit
gipiya lang niya sa among pamilya ug nag-ingon siya, kamo mao ang dalan padulong sa amahan. Ug kamo usab dili makapanag-iya ining dapita kun dili ang tanan iya sa katawhan. So mao na siya, Father, nga ang nakabutang diha kay mao na siya ang message sa Birhen sa Medalla Milagrosa, kay mao man gid siya ang among family devotion. Then gipaingon niya sa iyang mensahe, ibutang diha sa akong uluhan ang word Iglesia Katolika Medalla Milagrosa. Kay iya kaning dapita iya sa Dios ug iya sa katawhan. Muna iyang gipapatik diha sa iyang uluhan ang Iglesia Katolika Medalla Milagrosa. Kay aron kuno aning dapita sa bungtod, di ba ang Medalla Milagrosa naman diana. So aning dapita mapasidunggan ang amahan. Kay wala siya gipili nga mga tao nga moabot ining dapita. Nag-ingon siya, ma-Muslim man, maunsa man siya nga mga relihiyon, ma-Muslim, mapagano nga mga relihiyon, wala siya gipili ni ining dapita tungod kay ang amahan, universe, universe siya. Welcome ang tanan nga mga relihiyon ni ining dapita. So wala siya gipili kundi ang iyang giingon ang tanan katawhan iyaha. So wala siya nag-ingon nga porque ikaw dili ka Katoliko, dili ka dawaton nining dapita. No, wala nag-ingon ang Ginoo. Kundi kining dapita iya sa Dios ug iya sa katawhan. Mao na siya nga kaning dapita kasagaran gyud ang mga tao nga moingon gid siya nga lahi ra sa uban. Lahi ra sa uban. Tungod kay aduna usab ang mga diha sa among mga pag-ampo, gihatagan kami niya mga oras. Aduna kami alas 6, alas 9, alas 12 ug alas 3. So sa una nagdibog mi nga nganong inanang mga orasa ang gihatag sa amuha. Tungod kay naingon siya kamo lahi sa uban kay buot ako nga ang kamatuoran inyong masayran. So nangutana dayon mi, unsay buot ipasabot Lord kanong inana nga mga pag-ampo. Kay ang iyang giingon ang tanang oras magpasalamat kamo ug ang tanang oras mangayo ka magpasaylo. Apan ang oras nga akong gihatag kaninyo diha ko ibubo ang grasya o panalangin o kaluwasan. So iyan ang giingon nga ang alas 6 mao na siya ang amang prayer sa Virgin Mary. Then ang alas 9 mao ang amang worship pamalandong sa mga kasaypanan nga usa among nangabuhat. Then ang sa alas 12 mao daw na siya ang among pag-ampo or nobina sa langit ng amahan. Then sa alas 3 mao na siya ang among chaplet sa Divine Mercy. So nganong kompleto siya nga nag-ingon siya nganong inyong pagtuo daghan mo question nga Diyos amahan pero nganong daghan ang inyong giampuan. Then iya na siyang gi-explain pinaagi sa mga mensahe nga kung kita anak dili kita makadirect ngadto sa atong amahan sa pagpangayo kun dili mohapit kita sa inahan. Ang inahan mohatod sa amahan ug ang amahan mohatod ngadto sa iyang anak aron maambit nato ang kaluwasan. Then iya na siyang explain kung kamo mutan-aw sa usa ka orasan nagtuyok ang orasan. Apan kung inyong tanan taon ang alas 6, alas 9, alas 12 ug alas 3 mao kana siya ang Sign of the cross. Sign of the cross. So sign of the cross means kita ang iyang katawhan iluwas kita sa iyang anak, pinaagi niya sa pagpakamatay sa cross. Ug mao kana ang mga oras sa iyang pagpaambit sa atong kaluwasan. So mao na nga nag-ingon ang mensahe, kamo lahi sa uban, kay buot ako nga ang inyong beste, nga inyong isuot nga ang kahayag nga malabdagan ang katawhan diha sa kamatuoran sa kahayag nga inyong gidala. Usa, mao na siya ang mga tawo nga niabot dinhi tungod kay wala nila nasinati sa uban nga wala sila nahibalo sa mga oras sa ilang mga pag-ampo o sa ilang unsa gyud ang tinuod nga pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kaya niining dapita dinhi na nasinati ang full sacrifice. Full nga paghinabi sa Ginoo nga ang hawang ilang unong gibati sa ilang mga kasing-kasing dinhi sila napuno. So mao na nga dili kami ang nag-impita sa mga tao kundi ang Diyos na Ama ang nag-impita. Kung sa ang mga tao nga iyang ipaabot, mao lang gyud na ang iyang gibilin sa amo nga dili kami mahadlok. Isugon kami sa pagpadayon sa misyon nga iyang gipadala sa amo. Kay tungod unsa pa man ang mga batikos o mga istorya sa mga katawhan, dili kami mahadlok. Tungod kay siya ang nagsugo sa amo. Dili ang tao, dili ang mga unsa man nga nagmando sa amo, kundi
kami mismo nahibalo kung unsa ang nagmandog mo nang wala gid mi kahadlukan, Father. Wala mi mahadlok tungod kay ang Ginoo nagauban sa amo, ug siguro kung nahadlok mi dili po din namo karon masinati. Dili namo nakita kung unsa ang kalambuan aning dapita. Okay. Mao na siya, Father, nga dako pud ang among pagpasalamat tungod kay sa among pamilya. Kami ang gigamit nga instrumento sa Ama. Kami ang gigamit nga siya mailhan o mapasidunggan. Kay mo na iyang giingon sa mensahe sa karon nga mga generation, sa umaabot nga mga generation. Wala na ipagtahod sa mga amahan ang mga anak. Correct. Mauna nga naingon siya, ang tanan niyang gahom gihatag ngadto sa anak. Kay wala sa ato karong mga kuan sa atong generation karon, wala na kita nag-ila nga adunay amahan. Pero nag-ingon siya, bisan pa man gihatag niya ang tanan niyang gahom ngadto sa anak, pero nagpabilin gyapon siya nga amahan. Nagpabilin gyapon siya nga siya mao ang tinubdan sa tanan. Wala siya nag-ingon nga porky gihatag niya sa iyang anak, wala na siya gahom. Tungod mao na siya ang gisunod kuno karon sa mga Jewish generation. Mao na ang iyang gipaabot sa mga mensahe nga nag-ingon siya. Mangutana siya sa amo nga sa inyong nakita o sa inyong nasinati sa atong katilingban karon, unsa ang kadaghanan nga panghitabo? Tungod kay ang mga anak wala na respeto ngadto sa amahan. Muna nga mo kanaog siya dinhi aron siya magpaila nga ang amahan wala gayud mawala kundi nagpabilin lang gihapon siya. Okay. Wala siya mawala, nagpabilin siya nga amahan. Mao na siya nga ang iyang misyon nga ang Diyos na Ama na dinhi daw dinhi siya gusto mo puyo ining lugar. Simple nga lugar. Kay ang gusto niya nga dinhi siya mapuyo. Kay ang tanan nga nagdala sa iyaha ngalan dili iyaha. Dili iyaha. Pero moabot ang panahon nga unsa daw ang tanan nga nagdala sa iya ngalan, hihusahon niya aning dapita. Kay sa upat ka kanto sa kalibutan adunay nagdala sa iyaha ngalan. Pero wala ang tanan, wala nakasubay sa iyang balaod o wala nakasubay sa iyang kabubuton ang pagdala kaniya. Kundi niining dapita magpadayon kami tungod kay ania siya buot nga magpuyo ani nga iyang hiusahon. Kami usa lang mi sa mga instrumento. Wala mi nag-ingon nga makuan jud mi, Father. Nasa amo jud ang pagpaubos nga porky kami ang gipiyalan nga sa among pamilya. No, dili na mo na siya ipapasigarbo tungod kay mauna ang giingon sa Ginoo. Dili kami magpasigarbo. Dili na mo iya ibaligya ang alan ug dili kami magpasigarbo. Kay kami mga sulugoon lamang. Correct. Sulugoon lamang kami. Dili kami nga unsa kay nagpasalamat pod ug dako kami sa amahan nga bisan sa inani ang among kahimtang, bisan sa among kapobrehon, bisan sa among kakulangon, pero dako kay among pagpasalamat nga iya ming gipiyalan nga usa sa iyang katawhan. Iya ming gipili ang among pamilya, iya gipili nga usa ka sulugoon nga magpaambit ngadto sa katawhan, nga makaila nga labi pa tong nangawad-an sa paglaom o nangawad-an sa mga kanang bitaw, Father, kanang dili na bitaw sila nakadumdum sa unsa ang Ginoo. Kanang nahilumot na sila kay mo man na siya nga ang mga partahan, ang mga sapian, ang mga negosyante, yang ipaabot dinhi ani dapita. Tungod kay kana sila kulang na sa pagsampit ba. Nagpatuyang na sa unsa ang ilang gusto. Unsa ang ilang maabot, nagpatuyang na. Wala na sila nakadumdum nga kanang unsa di ay nga naghatag sa grasya ngadto kanila. Kay mao nang giingon sa Dios na Ama nga kanang ipagsiuli niya ang mga kabubuton. Ang misyon nga iya gyud gipadala sa amoa. Ipagsiuli niya ang mga kabubuton sa mga katawhan nga nagagbangi. Nga nangawala na ang mga gugma, ang garbo, ang mga kinaiyahan. Mao na ang gusto sa Ginoo ug ang gusto sa Ama nga dinhi niya tapukon aron magsiuli diha ang kabubuton. Ug labaw sa tanan ngadto kaniya. Magsiuli ngadto kaniya. Kay kitang tao manggod kung aduna na sa ato ang tanan, warag malimot na ta. Nga warag mulabaw pa ta sa gahom sa Dios. Mao na ang iyang gusto nga ipabalik niya dinhi ang iyang katawhan labaw sa tanan katong iyang mga tinawag nga natiwalag na bitaw, Father. Mao na nga kanang
magpadayon gid mi sa among misyon aning dapita. Kay mao man gid ang iyang kasuguan. Padayon nga, lang. magpadayon kami hangtod nga siya mapasidunggan. Hangtod nga kanang amo na siya mapasidunggan o napagid na sa iyang mga mensahe nga kung kami nga pamilya or ang katawhan ining dapita kung buot na nga ihatag kining maong lugar ngadto sa mga tinugyanan, sa mga kaparian. Dili siya buot nga amo ni siyang ihatag nga dili siya full develop. Kay dili gid siya gusto nga ang iyang ngalan ibaligya. Correct. Oh, mao na siya. Mao gid na ang misyon nga iyang gihatag sa among Father. Correct. So, Father. Ako dahil si Rufina Pedrano, Brazil. Ang kasuguan sa ako, Father, aming hapon ni Father. Ang kasuguan niya sa ako, Father, kay ang mensahe giingon, ang mensahe nag-ingon nga kanang kamo nga taga-aplaya maugay ang maghawan sa dalan ining sa mga dumuduong dapita. Asa dapit ng aplaya? Kani? Playa man ni siya. Aplaya na ni siya. Playa naman ni siya. Unya, nagsugod din, Father, nga nag-active na din tungas din ni Father kay sa una, ulos-ulos pa man niya. Unsa nga tuig? Unsa nga year? 2007, Father. Okay. 2007, unya. Pag nagpadamgo din sa ako ang babae nga bugnaw, kay tingog Father, nag-ingon siya. Pining anak, pagmata, alas 4 sa kadlawon, nag-ingon siya. Adto sa balay ni Ilda, ang among sa hirap, sa balay ni Ilda, ugtungas kamo sa akong kapilya. Di atur gad ugwa ang akong imahin. Na di imahin si Ilda nga kuan kanang berin sa Fatima. Nagingon din ako nga Mads, unsay naay imahin sa imuha nga nagdamgo man ako nga giinan ko sa babae nga kuwaon ko ng imahin ug mag-uban kitang duha sa pagsantos nga rosaryo sa dalan ug adto kita sa kapit ug ayaw na paabdi ka sa humsom sa adlaw. Tuy gayon na Father aron gid akong pobreha Father, wala gid ako'y panginabuhi kanang igoy ra han tumaw to mi Father nga kanang nagdala ko atog baligya pero ing man si Ilda nga asay tumanon tanan ka mas kasi nagkapuliki pagpanahi ay sa dagan sa siya utang. Pareha mi adto nagkapuliki sa mga anak nga dagmay pa. Eskwela na dagan mig utang. Tapos Father nga ginang sige mas sa man magsanto rosaryo na ta ingo sige na nagsugod na dugay mig santo rosaryo sa dalan. Sulob na magputi ana. Wala pa Father, wala saya pa. lang mi. Wala pa okay. sa unang ipagsina mig puti. Pagabot dan diri Father kay ipakita gid sa Ginoo nga ang altar bitaw Father nasunog ginangnain ng nagdagkot diri nga taga Bito ba nga. Pero wala sad iug daw ang kuan kay ang mga kortina wala man sa nasunog. Kanang ang katulang mga basahon nga kantahon mo ra to sunog. Sa so pag ipabag-o day ang kanta Father. Kanang ang nasabtan day ko nako Father nga ang ihatag di sa ako sa Ginoo nga papel maong pag arin sa kanta ug ang Santos nga Rosaryo sa dalan. Mga tag-procession, Father, ako gigan nga papel ang kanta o ang Santos nga Rosaryo. Hantod ato, Father, gitigaan kami o misyon nga. Ang mensahe, nagsugod naman 2007, January 7. Nag-ingon na ng mensahe kang Ilda nga, kanang libot ka mo sa Tibok Aplaya, ikaw, dili ba kun yung ikaulaw, pag sinina ka mo puti. Bahala nga lang ka mo inkantada. Ngotong Father nga, diyo na mo ang Tibok Aplaya, tumis na pukor, tungas din mi pa yung sa dito, siyang ginakaadlaw Father, magsugod mi Divine Mercy, alas 3 sa kadlawon. Anto na man ginamo, accomplish ginamo 90s. To den to ato Father kay naginainay na din mi ato kadaghan kananan din mi uban sa amo sa kanang mga prayers diri. Nya sama ang sinugdanan pa ni Father ka ang Santos nga Rosaryo di ay sa Berin sa Milagrosa. Okay ang among gibali-bali sa Bito. Nya dahil kapag abot sa 30 sa October mo din among procession. Mo din to nga gisangunan din ako pagpa-andam sa kanang torch nga kanang tangan og gas para hayagid ang procession sa dalan. Antod karon Father nga kanang mo kana akong papel niya kung panahon din nga prayer din nga kasaulugan gisugod gid ako pagpakanta pagpalibot sa mga manimbahay diri ang tuan kanang himno nga mga awiton muna akong papel Father diri sa buntod. Nya ang imong member sa family ang imong anak
O akong bana, Father, nadala na ako akong mga anak niya. Ang akong mga anak, Father, kay sukad nga na sinati ginako nga nauban-uban ako sila sa matag bangkiti na may bangkiti city, this city, Ben City. 7. 7, 17, 27. Ah. Nahimog isa lang mga bright nga mga anak, Father, gumikan Mao sa ba? kanang Praise God, praise God. sa kanang blessing sa among mensahera nga kanang naghatag siya og kaalam sa mga bata. Oh. Kutob sa mga nangapil mga bright na sila, Father, na kaloy sa Ginoo, Father, kanang honors ang akong mga bata. Wow. Pinaagi dayon sa kanang mga pag-ampo sa siguro na namo nga sakripisyo nahimong silang professional, Father. Wow, mga professional na sila. Oo. Ihagtot karon ni wari gyapon mo bisita. Bisita doon Uban ako nimo. sila, Father. Oo. Yang imong kuan, imong mister. Ang akong Mr. Father kay kanang kuan ba gisukod sa Ginoo akong pagtuo kay dili siya misahan kay namatay mi siya, Father. Ang nakakumpisal ato gani si kuan man si Father Tulang na akong gihangyo siya adto siya sa balay. Tapos pagkamatay na niya nag-ingon na dayon ang pare sa saan nga dili misahan ng akong bana kay anang niya kuno sa kulto ko na sesyon. O nya dili misahan imong bana kay naa kuno sa kulto. Apil. Ikuan lagi na nila, Father, nga Oo. unya kang nadin dili gid na misahan. Anak, Father, kay kuan man ka ng sakristan man niya. Di ay. Kamanguran ko nga bata. Oo. Nag-ingon nga, Father, dili ba diyan mo misa ng akong amahan siya nga. Dili, kung imani ang imong inahan din papirmahon nga dili ka na siya. Dili ka na mo saka sa buntod. Gibawala niya papirmahon. Ako, Father, nga papirmahon, ay ako na misay ang basta, Father, gito nga sa ko ato biyan ko kung bana nga sa balay nga haya pa. Mihilak ako dinhi, mingon ang mensay din sa ako. Ayaw kabala ka, anak, kanang akong bayaw ng imong bana nga to sa paraiso, ihatag ko ang kanang kuan kanang milagro nga sayon lamang nimo makita ang kawadon nimo karon. Wayan to, Father, nga sayon na kay Father nga misahan gid ni Father to lang akong bana niya. Sayon na kay ang grasya, Father, nga giabot sa akong panimalay. Daghan man ang nag-donate. So namisahan ni Bishop Tulang. So, Bishop Tulang nagiging challenge ang mga tao, Father. Gilisod-lisod din ko ato, Father, bitaw siya ang mga tao diri sa Mount Miracle. Gikontak pa din sa para sa saan Kuha na siya kanang nagtinabangay na ba. So instead na katulang unta ang problema, mas di more ang giabot nga grasya. Kay blessing kay nakapwesto magdinon sa kontak nga niya, Father, ang sa Villanueva nga pare sa Tagulan nga pare sa Puerto nga dili may magkakuwaglaing pare di unli ra gid si Father Tulang maragid mo akong nasangpit nga very good magmisa nya amisa ni sa Father na maayong kuan na iduna akong bana nya gani ang iyong mga silingan nga malubong ba kay imong bana pero dito gisa lang nagulat, Father, kay almost mga 300 man tingay to ka tao ang nagatambong sa pamatayan sa akong bana dagang kay service ingong nga di pakita gisa Ginoo ang grasya pa nga wala ka pasagdi wala ka pasagdi wala gid ka pasagdi mahal gid ka sa Ginoo. Correct. Oo. Kunya ang parokya, ang pari nga naas parokya pagkaibaw nila nga si Bishop Tulang mo'y nagmisa. Maragay tawag. Mingon gid sila sa akong anak ay kadalaman ako man mingon pa akong anak nga wala gid bisan pa og bali-balihon paglistanahon ang listahan wala gid pari di anak nga nakalista Joseph kay Joseph pangalan sa ong bata. Kanang wala gid ay pari pik kana nga pari ang nagmisa sa imong amahan. Nya. Wala niya mo tubagang nga old kanang Old Roman Catholic, traditional ni, traditional. Dili man ingon nga sa RC nga kuan pare na wala sa ko katubag magkay kuan man kanang wala man ko kasayon nga orthodox ba nga pare. Ang importante nga namisahan. Gatuo sila ray Katoliko nga mga pare. Inana ko si naa may traditional nga mga Katoliko sama namo. So ang ilang gipang put up o gipang instill sa mga hunahuna sa mga tao nga sila ray Katoliko nga mga pare. Sila ra ilang si kanang kuan kanang Bishop Tulang. Ako ganin na ko nung ihatag siya yung dagway ang akong license. Ang among celebrate. Naman may ID celebrate, nami ordinations kuan certificate. Nagkahatag ta og
mag-challenge bitaw. Oo. Nga isa sa At least nahagit mo ba? o nahagit ni Father. Maring naging strong me unya. Pasalamat sad mi kay Father tulang no nga kanang isa pod nga gipaabot siya sa Dios na Ama dinhi kay naagi day purpose nga unsaon gid bitaw nga kanang mamisahan kay sa una magud Father kanang uhaw ang mga tao dinhi sa misa. Uhaw gid kay ang mga tao. Unya, about money, walay problema kay bisag di may manguliksyon na may mag-offer. Na ay mag-offer, kusa, oo. Ako dinhi, walay problema sa kwarta. Unya, makita magudod sa parokya sa Aplaya nga. Improve na dinhi ang pagtuon nila ng warta mi. Pero sa tanan nga manimbahay dinhi nakasaksi gid bawat isa. Correct. Kay marabitaw ka nang bitaw gimagnet ng bitaka kung na kay blessing ano ka maghatag nga kaayuhan man. No, kanang mapahalipayan man nimo kanang part sa ako sa nga side nga about sa donation no kanang umiingon ang mensahe nga ikaw pangayuan ta kag tulo ka haligi kay kaning niya din ni Father temporary lang ni tanan usa lang ni siya ka simbolo nga inani nga size bro na may mga haligi ang mensahe nga unahon ang palibot para maglig-on pero sa habang giuna na mo Father nanay mga haligi nga gipaangkon sa bawat isa naana ni kumpleto na gid ni Father praise the Lord mo nang gaingon ko mo kanisa na akong pag-uli karon nga makig-meeting pod ko kung kano sa gid umpisahan kay kwarta sa baya. Bitaw. Ko nga Lord, kung oras na sa imong pag-umpisa mangayon na sa mensahe Lord nga kanang haom sa imong kabubuton kay di man mi pwede makagbuot kay iyaman gid ang sunod dili ang amo. Kung kano sa gid unsa gid nga oras unsa gid nga year kami pwede mag-umpisa nga kanang haom sa iyang kabubuton kay kanang pangayuan na may daghan na din ni Father kay mga taglagyo mo pud ang pangayon mo nag-ingon nga Mingon ko usay nga kaya ka nako mingon pa din ako di man ka nako pangayuan kung dili sa nimo kaya. So kaya basta kung nagipangayo kaya kay maraman sad og makahatag ka marag ma-accomplish nimo marag lipay magud ka ug ma-accomplish sa nimo ang ma-accomplish na mo ang among mission sa bawat isa. Kay tanan nga manimbahay din ni Father, adunay mga mission. Tanan kani siya mao ni siya ang mission ani. Mao sa niyang mission sa choir, kani mission pod niya ani lahin pod. Ang apong mission. Pero maghiusa to ang bawat mission Father mo na strong gid kaayo. Mo na giyon ang Ginoo. Ayaw ka mo kabalaka. Kay ako na ang magplano. Basta musunod ka lang sa akong gusto. Correct. Mo na nga kami din kinahanglan gid musunod gid mi sa mensahe. Mutuman gid mo sa unsa man ang mensahe. Say Father, adunay mensahe usahay kanang lami kasabot sa isa. Mo na nga pagamitingan gid tanan sa grupo kay ina man ang bansay-bansayon kung unsay but pasabot kay tanan dinhi na may mga kaalam. Pero di man ingon nga may kaalam ang isa, dalawa, tulo, kabalo, mao pag ito kinanglan, mitingon usa, ug bansay-bansayon, maminaw, mamalandong, kung unsa gid tinuod unya. Pag din ana mamalandong, mag-prayer na usab. Kay para pangitaon gid ang result kung asa gid ana ang punto sa mensahe. Okay. Nga pagasundon. Mo na nagasunod gid mi Father. Very good kayo, very good. Ang ako Father is guided gid me by the Holy Spirit. Yes. Wala jud mi ingon nga usa lang ka tawo nga mamando nga buhaton kundi through message mausad ang among paglihok sa unsay ipabuhat. Unsay maagi buhaton. For example, last sa tag Manila. 23 sa October ba to? Tag Manila. Then ay message ato sa amo nga ipabisita mi dito sa mga kanang mga simbahan, Dito ka simbahan. 9 ka church. May Patuan sa amo Then sa pagbalik dayon namo, pagbalik dayon namo, naa din ang message nag-congratulate siya sa amo nga nagpasalamat siya nga. Ang tanan nga katong gipatuan sa among natuyok. Imong daghan pila mo kabuok? Napulo sila kabuok. Then gipato mi then pagbalik namo niingon dayon ang Birhen sa Guadalupe. Nay isa ka kauban namo nga nag-adto dadto nga napot siya before siya niabot diri ang iyang devotion is Guadalupe. So nag-message dayon ang Guadalupe na gusto siya nga mapuyo diri. Sumato sa pag-abot sa message ana wala mi kabalo nga ang message nga gipabuhat sa amo kanang instant bitaw Father na nag-ingon dahil siya nga sa dili pa mo abot ang kasaulugan sa langit ng amahan
kinahanglan nga mapatong na siya diri. Ah. Maabot na siya. Oh. Newcomers pa lang na among Guadalupe. Ah, di ay. So last month. before Last pa month nagpiesta, Ani pa lang siya nga month. ani pa lang. Ani pa lang. Pero sa iyang gihatag sa amo nga mga day, mga panahon nga iyang gitagal sa amo nga anang panahon sa pag-abot kinahanglan makapatong sa dili pa ang iyang kasaulugan sa fiesta. Very O good. ang mensahe Praise God. nga naa gyud ang katumanan. Kay sayon ang among pagtrabaho, sayon ang mga pinansing nga nangaabot, sayon ang mga tao kay nagingon man siya ayaw kamo kabalaka. Ang mahal nga Birhen gid ang nag-message nga I'm far away. I want to live here in the place of God the Father. So okay. From Mexico di ay siya. Oh. Naingon siya nga gusto siya nga mapuyo Birhen sa Guadalupe sa Mexico. Mexico. Yes. Oh. Diri siya gusto nga mapuyo siya diri sa place sa God the Father tungod kay ang gusto niya diha siya ibutang. Iya ginang ano sa mga father sa iyang missis nga diha siya mabutang kay gusto niya nga ang mga tao nga moabot diri nga mosaka mahangad siya og dili nami mo imbita. Wow. Unsa ang mga tao nga moabot dili na siya maoy dili na kami ang moimbita Siya na mag-welcome. Siya na. O siya na. Og dili kami mabalaka, dili kami mahadlok. Kay siya na ang bahala, kay ang kamot daw sa amahan dili mubo. Og bitaw. daghan na ang mga tao nga iyang giandam, iyang gikuhit, iyang gitawag para sa mga pinansing. So, kana siya Father, nabuhat lang na siya good for 2 months. Good for 2 months. Yes. Wow. Pila ang 2 months before sa fiesta gapon. Oo. Kanya ka nag-abot gid sa pila amount ana siya. Ang amount gid niya sa kanang iyapag yung imahe. 45,000. Wow. Way labot anak yang mga kuan. So ang kanang 45,000 alone gikan pud ma sa mga nakailaing mga tao. Naaman sila diri Father nakaabot man ang diri nakasaka man diri ang Guadalupean group. Oo. Okay. Sa una ang ilang ginaadtuan gid kanang diha sa Balubal, Guadalupe. Nga kanang shrine. Pero kana karon gi-donate na nasa mga kaparian. So, ang ilang grupo is parang ano ba nahiwalay? Na-dissolve. Nakuha ng ilang grupo kay na donate naman sa RC Agoy. nga parokya. Wala na sila Muna grupo problema na kung tungkag i-donate na. sa parokya. So, abot niya ana nga siya mausad ang usapod nga dala sa Guadalupe. Usapod siya nga followers sa Guadalupe. Pag abot niya diri, munang gipangayuan siya, munang giingnan siya nga gusto siya nga mapuyo aning dapta. Dili niya tubiyaan ang dito nga lugar, pero diri gusto siya nga magpabutang. Kay kanang ang although sa iyang tanan nga mga kagrupo nga Guadalupean, kasimbahan na po diri. Ay, very good. Praise Dili na po God. sila giusa. Dili sila giusa ang mga Guadalupean nga kanang katong iyang kagrupo sa kauban. So mao na nga naa siya diha. Nagpabutang. Unang natukod. Muna siya nga siya In just 2 months ra na. Kaniana man siya sa iyang message nga kanang gusto na ko before ang kasaulugan Sa piyesta. sa amahan, sa kapistahan sa amahan, mapatong na ko diha. Wow. So nipatong na mo na siya atong July 27. July 27 yan nahuman. Dili July 27 gid siya nag-message siya nahuman gid siya. June siya nag-message mga first week sa June matatos Manila ba? First week sa June to, tas sa Manila na nga to. Then paabot na mo din 1 week before sa among paabot ikan Manila. Kay 1 week man mi sa Manila. After 1 week, iabot din ang message nga magpatukod siya diri, magpahi. Dini siya gusto mo puyo. So mao to nga sa June gasugdan na nila warag mga June 24. Nahuman din siya sa 27. July 27 din siya magpapatong. July 27. Magpapatong siya sa July 27 before sa fiesta. Wow, very good, very Muna good, nga, very good. ang liham sa Espiritu, Father, through message, kung buhaton lang na siya, muna siya among gikuan og guidance. Nga mao ang among sundod kung unsay iyang gibuhaton nga ipabuhat na mo. Correct. Lisod kung unsay kagustuhan sa gibuhatan lang. Ang iyang kung unsa ang iyang gusto nga ipabuhat sa amo, sundon lang na namo, guided na niya. Kaya kung dili pa nang na-guided niya, manang gaingon ang uban nga, nagpatuturo na sila, nagpaminsahe-minsahe na sila. Pero dili na mga tinuod, mga kulto na sila. Pero mo sa na among ginabutang sa among kasing-kasing, ug among hunahuna,
nga kung dili ang Ginoo ang nagsugo nato, kung dili ang Dios Ama ang nag-guide nato, ang iyang panggibuhaton dili gyud nato mabuhat. Yes. Mao na nga ang mga tawo nga nakasinati nga unsa ang kahom sa Dios, unsa kapaspas ang iyang espiritu nga giturok sa among pagtuo, sa among pagsalig niya, ug nakita pod. Nakita ang imahen nga for 1 month wala imposible, no? Kaya ingon siya, kaya nag-ingon pagali mi adtos, nag-question pagali mi sa message nga, Lord, kaya ka na namo buhaton? Lord, kaya ka na namo nga mahuman before fiesta? Pero unsa ang itubag sa amo? Walay imposible kung inyo lang kining buhaton. Ipakyaw ang inyong mga kamot, ipakyaw ang inyong mga tiil, o paghiusa kamo, pag dinasigay kamo, kay ang tanan. Ibuko ko ang panalangin sa tumang kasayon. Mabuhat ninyo pangipaton kung kamo nagkahiusang yung kasing-kasing unang-una sa pagbuhat ni ini. So, mao to Father, nagbayanihan sa iyang tulunganan, nagbayanihan ang mga tao na ilang hatag sa mga donation ginagbay binagto. Kaya ingon man siya, gagmay, gamay sa ngadto sa pinakagamay. Dawaton. Kay kung kana mabuo, makita dayon ang resulta. Wow. Mo na nga kana kaingon gid mi Father nga bless kay mi diri, bless kay mi nga kanang ikuan gid mi sa Ginoo. Tungod kay wala siya mga pulong, wala siya mga mensahe. Taliwala sa mga pagsulay. Taliwala sa mga pagsulay, walay mga kalihukan nga iyang kabubuton, wala ang katumanan. Bitaw. So naa gid ang kamatuoran ug naa ang katumanan sa tanan nga mga message nga iyang gipaabot sa moa. Okay, very good. Father, sa mga tao nga nakaabot ani, labi na gid katong mga taglagyo nga bisag sa ilang mga pagsuway sa ilang kinabuhi, pag-abot nila dinhi nga kanang usa silang gitawag sa Dios na Ama nga nakahatag og ano na po instrumento nga kanang nasa sila misyon sa pagtawag nila sa Dios na Ama sa ila diri. Nga naa di sila misyon. Na sila misyon. Nga ang wala sa amo tuad sa ilaha. Nga marami tong nagpasol nga moingon na lang pud sila nga oy ako na ning niya nga kuan. Oy ako na ning siya nga pinansaling. Kunya pag nagkaisa na Father, wala ka kabalo bitaw nga kanang ug mosunod lang ta sa mensahe. Naa na di ay katumanan. Aduna na di ay katumanan nga wala pa gani na umpisa, nagpaabot na din sa ang Ginoo, nagtawag na sa uban nga nasa mga lagyo. Wala na mo dama nga katudi ang gitawag mo na dito ang magsagot sa mga financially. Na usahay makaingon ka nga Lord tinuod gid ay Lord. Nga kanang bisan kanang wala pa nimo gipangayo, punanay giandam. Nanay giandam ang Ginoo nga sa actual ma-prove gid ay. Manang ang mga tao makasinati gid dinhi nga hala tinuod gid ay no kay wala pa mi nakaani dinhi nana may mensahe. Nanay mensahe. Nay panahon pa der nga kanang magmensahe nga wala pa nahitabo. Kanang naa siya gitawag nga aduna ako gitawag sa lugar nga malalayo. Mga anak pangandam kamo. Kay kani ang grupo kini nga tawanan anang mga orasa usay mohatag pa siya alas 12. Alas 12 kinahanglan magbagting kamo kay aduna ako gitawag usahay kanang maggrupo din ni magampo. Magbagting wa kabalo naa na di ang gitawag sa pertahan. Naa na di ay. Wala matingala na dayon mi Father kay unsay buot pasabot ni ini. No, unya maingon nga nangita ako aning buntura, dugay ra na ako ni gidamgo. Ana ang mga istorya, ang ilang story, ang history nila, mga experience nila, marami bitaw siya nagpasol bitaw, unya masinati nila, masinati pud namo, mo na nga magka kuan gid siya, magka nya mo nang maingon mi nga tinuod gid ang mensahe. Masinati nila tinuod ang mensahe, mao na siya nga nagkadaghan ang mga tao, nagkadaghan ang donation, nga ang donation ni Father dili mo mudawa usay sila na ang magdala silang material pila na kasakong semento, pila ka kabit. Inaana. Sila na mismo. Sila mismo ato sa hardware magpakuan lang sila magpapididos. Mo ni akong project pila na tanan. Sila pud magkwenta pilay gasto. Kami lang din ni sila Igo ra mo paimutang. Very good, very good. Telepon na lang dayon Father. Unsa na? Okay na ba na? Okay na ba nang naa? Ni usay Father bisag dili mi mangayo mag-offer na. Correct. Ana mo gina kay natandog. Gihikap man. Ani Father ka nang ato na pagka 27 sa July nang natungtong naman ang berhen. Then
sa pag 27 pagka Saturday, nag-prayer naman pud mi. Then ingon dayon siya kanang buot daw siya nga butangan na mo siya atop. Butang atop. Atop. Kaya para daw kuno nga ang pagpangandam dili lang daw kuno karon. Kundi sa susunod nga mga panahon. Unya na problema na pud mi. Kay asa man ta mga kalimutan. Asa man ta wa matagkanta. Pero father ni ingon gid siya og kapan ang panhibo ni ana gid siya. Ayaw kamo kabalaka. Kay aduna na ako'y giandam dana ug aduna na ako'y gikuhit. Nga maoy modala sa mga materyales ug siya ang modala sa mga panday nga maoy magbuhat ug kun ako ang mutagal kaninyo. Pag-ulan gid siya nahuman father. Kung ako ang mutagal kaninyo, mahuman lang siya. 2, 3 ngadto sa 7. Father, 7 ra gid kaadlaw. 7 kaadlaw. Nahuman gid siya. Nahuman gyud. Nahuman. Ato na siya nahuman ato pizza cheese. Natingala lagi ko Di ba 17 ang yesta? Sa message to siya sa 10. 10. Kinsa nag-approve ana? Sila Lorna. Ando na sa mga blessing mga negosyante. Pito rin siya kaadlaw, Father. Wala may nag-expect na mahuman siya 7 kaadlaw. Pero ang ingon sa Berhen, tagalan ko kamo sa 2, 7 ngadto sa 2, 3 ngadto sa 7. Ningon dami nga, hala 2 ka semana. Ako'y pista na, dili gid mahuman Lord, dili mahuman ka pista. Ingon na siya nga, basta gikan karon. Pag ingon gud niya gikan karon. Kuy ni sanong man dayon to ang nag-sponsor. Siya ka, usa tong buot pasabot kay ako man ang mag-relay sa message. Ako ang makasabot sa message. So naingon dayon ko nga, nag-ingon ang mahal nga Berhen nga na iya ko no ning paatupan. Pero dili ko no mabalaka kay nanadaro ko na siya giandam nga tao nga iyang gikuhit nga maoy mo sanong ni. Sus kay nga akong gika-istorya kay siya man di ay ang mopalit. Siya man ay ang mopalit. Ingon siya ka, sige karon sa manasugdan. Iko nag-ingon ang Mama Mary. Gikan karon 2, 3 ngadto sa 7. Okay, mahuman ba ka siya nga 7 kaadlaw. Nasunod sa Sabado pista na. Ingon siya nga, sige, karon dayon. Sige, magpabinidos ta. Magkuan ko akong panday. Wala mi kabalo ka na ada siya kaugalingo mga panday. Wala sa mi kabalo father. Unexpected ang all. Parang nakaingon mi nga, it's a miracle. It's a miracle. Ngano naasa di ay siya mga panday. So pag wala siya mga panday, muni still mauni. So pagkabuntag, kuan man to Sabado. So pagka-Domingo, wala may kuan sa hardware. Pagka-Lunes, accounting na ang diretso na din father. Hakot na ang mga materials. Pagka-Lunes, niya kay mag-alanganin man pud sila sa kanang brand out. Pag siya na sa mi father, na problema na pud mi na mo Lord. Ipainit lang Lord, ipainit lang sa pila ka adlaw. Ang ipangayo na mo father, 4 lang ka adlaw nga mo init. Kay 7 ra ba kadto yung kitagal. Daw bi kay nag-burn out man. Hala, nganong nag-burn out man? Pagsuway gid father. Isulayan father sa ka father gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules nag-burn out. So unsaon Manila sa welding. Nga kusog sa kay ulan. Kusog pagid ang ulan. Kung nag-ingon gid mi father. Nidugpag gid mi, nag-ingon gid mi. Lord, nag-ingon man ka nga 2, 3 ngadto sa 7. Lord, ayaw ipainit Lord kung naadjud ka kung imo jud kasuguan mahuman gid ni Lord. Pero unsay nahitabo nahuman gid Father. Nahuman gyud. Human gid siya. Praise the Lord. Nahuman gid siya. So man nag-aim mi nga wala pa sa Lord imo gid niyang imo gid kubahan pa man siya yung kay nahuman man gyud nga sa takda nga iyang gihatag nga mga adlaw mga oras nga iyang gihatag bisan doyo sa pagsulay nahuman gid siya Father. Kay nag-uol naman tong nagpatrabaho kay nayo siya kang sa akong sister nga, Nang, unong nakaadlaw nang, di gini mahumanang unsa itong buhaton. Ingon na si Mana nga, ikaw, unsa man imong buhaton, kay mahatong kung mesa, kasagon siya nga, Nang magdugang kong tao, dugang na yung tao. So muna, human na yung Father. Human gid siya. Buot pamatangki sa luyo. Human gid siya, Father. Masalamat gid mi nga. Thanks God gid Father sa mga blessing. Una-una ang among healthy. Salamat gid kaayo. Bisan sa among kakapoy, sa among mga obligasyon, sa among mga mission, no. Pero una-una na ang kalambuan, nya napod na blessing, kadaugan isa na gid Father, grasya sa among healthy.
grasya sa panalangin sa among mga anak no, makatulong atong Kung naagid ay kung sila naagid ang naagid maminaw katumanan karon sa nga mga sa mga mensahe. grasya nga akong nadawat kung sa ako lang sobra-sobra nga bisag wala na ko pangayo gihatag gina ko Father una-una ang kaalam ilabi na gid sa akong mga anak pero di gid ko muhunong sa pag-ampo gihapon labi na gid sa kalinaw sa tibuok kalibutan dili lang sa katawan nga nagpatayan na especially sa Israel Father between sa Lebanon and Iran sa other country parts of Arab no na pinaagi sa gahom sa Dios na Ama kay iya man gid ang tanan dili man gid para sa katawan parang na-open lang na siya karon nga parang war tungod manggod sa garbo tungod sa ilang mga high-tech na mga kapangyarihan no pero tuloy paghihapon ang atong mga pag-ampo nga hinaot sa kadaghanon nato din hino nga atong pag-ampo nga maluwas gid unta nga ana gid ang kalinaw sa mga kadagkuan sa tibuok kalibutan kay walay kusa sa gahom sa Dios nga ang iya gid ang masunod nga ana ang kalinaw pagminahalay paghinigugmaay sa bawat isa kay tungod kay ang luoy ang mga kabataan ang mga sibilyan nga maura na ang atong pagkuan nga tuloy paghihapon bisag unsa pa may tabo ana gyapon ang pag-ampo nga ang Ginoo ang maghari sa tibuok kalibutan ang kalinaw ug ilabi na gyud ang Ginoo ang Dios na Ama maghari sa atong hunahuna sa kasing-kasing nga kita magmalambuon nga makayanan nato ang atong obligasyon sa bawat isa sa atong mission sa matag adlaw ug daghan kay salamat Father.